Hi, Abi Banwag, licensed psychologist, licensed psychometrician. Para sa kini nga video, atong hisgutan ang overthinking. Pipila sa mga examples nga atong madunggan sa mga tao nga niagi niini kay what if sayop nga gisugot na ko siya? What if sayop nga kurso o trabaho ang akong gikuha? What if bati de ko sa ilahang hunahuna? Ang overthinking mao ang kanunay nga pagbalik-balik o gunahuna sa usa ka butang o sitwasyon sa taas kay nga panahon. Magsige na lang ka og analyze sa imong mga gipangbuhat o sa imong desisyon, na stuck ka sa usa ka hunahuna ug dili na nimo mahunahunaan o mabuhat ang mga uban butang nga angay paunta nimong buhaton. Hinuon nay ubang mga tawo nituo nga makatabang man ang overthinking sa pag-atubang o pag-anticipate sa problema. Apan kung kini masobraan, matud pa sa research ni na Bonnie and Kaiser og mga kaubanan ni adtong 2015, mahimo nga makakontribute kini sa depression, anxiety, or even sa post-traumatic stress disorder or PTSD. Usa sa mga pwede nimo buhaton ko pananglitan usa ka sa mga niagi karon niini, mao ang pagpuyo sa philosophy nga ginatawag nga just for today. Ang just for today kay usa ka prinsipyo kung diin gina-encourage ang usa ka tawo nga mupuyo sa present time tungod kay naa kini siyang control instead sa past and sa future nga something wala po sa imong control, di ba? So matag buntag igmata nimo isulti sa imong kagulingon. Just for today, dili ko mabalaka sa mga butang nga wala sa akong control. Just for today, dawato na ako nga okay ra nga walay tubag ang mga pangutana nako. Just for today, akong ilisdan ang kabalaka o paglaom. Tinuod, ang overthinking dili gyud na siya usa ka mental disorder, apan pwede gyud nato na siya tawgon og mental parasite. Tungod kay kaya niya samukon ang imong hunahuna, kaya kay niya hutdon ang imong kusog, o kaya kay niya gub-on ang imong maayong paghunahuna o maayong panglawas. So, just for today, ang pingi ang imong mental health. Ayaw kalimot nini, kay lagi importante ang imong mental health. Bye!